and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Yati Liloan, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasangan nga June. Naanap po din mga bayro nun. Malagi, paita. Undang na lang kako, no? Ayun! Undong. Anugon kayo ba Anugon kayo mo nasugdan? Maluoy naman ko ni mama. Maikog na kay ko nga mga ayo niya. Lamin na karon nga. Nagsigi pa sig pakimo. Kasabod na sa mama ni mo Pohon, kagraduate na tas college. Makatabang na po unya kaniya. Nak, pasensya na ka, ha? Maura gid ni makaya na ko ron. Sige lang, ma. Ako rin mangita og paagi kung asa ko og ikapuno ana. Napamang kay pangkimo diha, ma. Oo, ni Apa. Pero asa man ka mangitag kwarta? Wa ko'y kwarta. Hindi lang ka mangitag paagi. Ha? Dako na ka. Ikaw na mo ibangitag paagi. Pero, Ay nagkasula na, Jun. Kaya bisag magbalik-balik pa ka din Wag yun ko'y ikatabang ni mo. pa. Asa naman ako paduong ini? Ikaw galingon kanina akong amahan. Dili man mutabang na ako. Laing tao pa ka, ha? Ay. Sa may angin akong buhaton. Mulingkod sa ko din sa convenience store. Di ko mapauli. Nga dili masulbad ang akong problema. Nama di naglingkod. Naghilak na ba? Kung gusto ka malingkod, lingkod lang diha. Ayaw kong tagda. Sorry. Kalawom ko tato. Kung gusto ka mo hilak, padayon lang diha. Ala kog tagda. Thank you. Ha? Thank you kay nagkatawa ko nimo. Pareho gid siguro tang problematic, no? Basin. Pero kanang imo, problema raman na siguro sa uyab. O nga, o kay angin kabalakan. Dakang lalaki sa kalibutan Dali ra kay na nga makitaan. Ang ako, mao'y lisod kaayo nga pangitaon. Nga naman. Hindi man dali mangitag kwarta. Sakto! Ha? Ano man? Ako ba'y sulbad sa imong problema? O ikaw may sulbad sa akong problema? Tana, mga tatagkananan, na ako i-propose nimo. Magpatabang ka na ako sa imong mga assignments o project? Oh, feeling na ko bright ka. Kaya dili makabuguon og now. Grabe sad ka. Wala na'y problema ni mo? Di bahin sa uyab. Nagbuot-buot ra ka. Ay, na problema ko. Kay mauli magud akong papagikan sa gawas. Unya, lahos na para graduation. Og ang problema, dili unya ako makagraduate kay gagmay kay ko grado. Maong kinahanglan nga mamawi gid ko. Sige, tabangan ti ka. Pilay offer ni mo. Ma, ipuno na dihan ma. Ha? Diin man ka ani dong. Kuan, nakakita kong trabaho ma. Maayo hinuon. Unya ang imong pag-eskwela, ana. Dili raman apektuhan ma kay human sa eskwela raman ko mo trabaho. Salamat kung mao ka na. Kay dili ko gusto mabalaka ko nimo kun.
Mawa na unya ko aning kalibutan na. Ma, May snacks, oh. salamat. Happy ta ka mahuman? Oh. Uy. Uwa palagi kayo nansiran bisag usa. Sorry. Nagsige magikukunahon na sa kong mamagod. Ayaw ka bala ka, uy. Maokay lagi na imong mama. Nahibaw siya nga kinahanglan pa kaniya. Sige. Pasensya na ka ha. Mag-focus na ko karon. Dira akong bayad ni mo, oh. Tempo. Dako ako din eh. Dili man ni mauya atong sabot. Nahibaw ko. Pero nahibaw sad ko nga, nagkinahanglan ka, ana. Pero dili ko makadawat ini, Tiffany. Dako ra kani. Dawata na lang good na. Ako na bang giguba akong alkansiya tungod ano? Ha? Sige na, dawata na. O gipuno para patambal sa mong mama. Sige. Dawaton ni nako. Pero ako isaan nimo nga ako ning bayran kung makatrabaho na niya ko. Bahala ka. Basta kay dawata lang gid na. Mingo man. Basin og natuog. Natuog yun eh. Magpakimo para ba ni siya ronda? Ma? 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 Mata na. Kimura ba ron mo? Ma? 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 Hinuha ko. Wala siya maginawa. Dili. Ma? Ma? Ayoko gay, ma! Ma! Batian ni mo, Moy. Ganun man ni mo huwata nga pagka-graduate ko. Nga magpapaus pa ko sa imong kayo na ko. Ano ba? Tiffany, Condolence. salamat sa iyong pag-anhitip. Luhay ka sa mama. Nga nawa siya nga naginusara din sa bahay. John, Oh. Bagaan ni Mugnaong, no? Ganong mi anhi pa magka. kay nabalaka ko ni mo, dong. O gusto sad kong makakita ni mama nimo sa katapusang higayon. Sa buhi pa si mama. Wa man gani ka makabisita niya. Wa man lang gani ka makapangumusta niya. Wala karon pagka magpakita din niya, bagaagon ni Mugnaong. Nak, Ayaw kong tawagag anak. Lakaw na. Ug ayaw nagigbalik din eh. Dili ka magkakita sa kong inahan. Hangtod nga malubong kini siya. John, Nalubong na si mama ni mo. Asa may plano ni mo ron? Wa ko kay Bautif. Blanco king akong utok. Wala ko'y gana nga magpakabuhi pa. June, ayokot pagsulti, ana. Dili gusto si mama ni mo o sika ni mo imong kinabuhi. Pero murag naman sa kong patay karon nga wala si mama. Kapoy na kaayo. Laming isyakit. Gusto na kumawa ni kalibutan na. Shh! Nakas
Sapot ko. Biyain na lang ko, Tiffany. Dili. Dili ti kabiyaan. Bisag unsay mahitabo. Naara ko para nimo. Tiffany. Kumusta naman ka bay? Okay na ko, bay. Mayo nun. Kinsam sa di mo okay na nga naman permis. Tiffany sa mga kiliran. Wa mo gani pasagdi. Mao gani. Mao nga dako kay ko pasalamat niya. Buotan siya. Swerte kayo ang iyang uyab. Sigurado ko nga daghan ang nakagusto niya. Swerte gani ko nga amigo ra ko niya. Amigo. Bay, ako pa rin mo. Kung nakagusto ka niya, panguyambi. Na, magidangat. Lahira kay nga among estado sa kinabuhi ba eh. Anong day? Pasig, nakagusto sa tiyan mo. Sultihin na lang siya sa imong gibati para niya. I love you too. Ha? Ingon man ka nga nakagusto ka na ako. Og mo niya akong tubag. Love sa tika. Oh. Love kaayo tika. Og bisag wa ka manguyab. Pero gisugot na tika. Salamat, Tiffany. Please. Ayaw kawa na ko. Dili na mahitabo. Dili og dili ko mawa ni mo, June. Swerte kay ko nga nakakita ko og babae nga sama ni Tiffany. Ug dili ginako siya usikan. Panggaon ug mahalon ginako siya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni June katika Yati Liluan, Cebu. Ubad sa awit ngayang kipangayo. Awit nga rekalahan, ikaw lang at ako. Dahil ang pag-ibig ko sa'yo